Okay, dalaygon ang Dios sa iyang paghatag kanato mga kaigsunan ug higayunan nga makapadayon kita sa atong pagtuon niining atong tema nga ang katawhan sa grasya nga makauban ni Kristo sa millennial kingdom. So mao kini ang ikalimang bahin, part 5. Hinaut nga nakasugod ta sa part 1 aron kompleto nga atong kahibalo mahitungod niining mga butanga. So andamon nato ang atong Biblia mo igsoon mo pinakabasihanan sa atong pagtulunan. So nagaampo ko nga magapamuhat siya sa atong idulungog, labi na kanako nga magapaambit niini. Gilan nako ang Espiritu Santo mo pinakamaayong magtutudlo gamiton niya kung baba pinaagi sa pagsulti sa mga pulong nga nakasulat sa balaang kasulatan. So karon mga kaigsunan, ang atong topic ang mga kingdom citizen. So daghang nangutana nga nagsugod na ba sa atong panahon ang pagkahimong citizen, kingdom citizen, ang pagkahimong lumulupyo. So daghang nagunahuna nga ang pagkalumulupyo og citizen unya na mahitabo inigbalik sa Ginoo. Tun-an nato pag-ayo ang Biblia mga kaigsunan. So diha sa episode 19, English ang akong gigamit mga igsoon og diha tan-awan ninyo sa inyong binisiya, i-review na lang. Ingon dire, you Gentiles are no longer strangers and foreigners. You are citizens with everyone else who belongs to the family of God. So, nagpasabot kini mga kaigsunan nga sa panahon ni Kristo sa iyang pagpanudlo ug hangtod sa mga apostoles, ang uban nabalhin na og nahimo ng lumulupyo. Kamong mga hintil dili na mga langyaw dumuluong kundi tagi lungsod sa Binisaya. Sa English, citizens. Kauban na sa pamilya sa Dios. So dili ta magpaabot nga mamatay pa o kanang naang maggubat pa o mubalik ang Ginoo ayha pa kita mahimong citizens. Tutuki pag-ayo ang Biblia magson. Munang ang uban naulahi, masirad-an kay nagpabilin sa man-made religious group, wala na himong kingdom citizens, no? So kining kingdom makigsunan kung atong hisgutan, mao kini ang pinakaunang ibanghilyo ni Kristo og katapusang ibanghilyo. Dunay mitungha nga mga mini nga magtutudlo nagwali og laing ibanghilyo. Pero ang ibanghilyo nga ako ang isulti nyo karon, mao ang ibanghilyo sa gingharian. So mo kana ang pinakaunang mensahe ni Kristo ug mo kini ang pinakatapusang mensahe. So karon atong hisgutan ang gingharian aron mahibalutan nganong mahimutang kingdom citizen, no? So number 1, ang unang pagpadayag sa gingharian ni Kristo mga kaigsunan, matod pa sa Salmo 2:6, gi-install siya ingon nga hari sa Sion, ang anak. Gipahalo na si Ginoong Hesukristo ingon nga hari sa Sion. Ug walay record sa Biblia nga demote siya o gi-football o gitanggal. Walay record sa Biblia igsoon. So nagpabilin siyang hari sa Sion, ingon nga siya kaliwat ni David, pinadayag 22:16. So ang atong Ginoong Hesukristo, siya ang kaliwat ni David. Munang gi-install siya ingon nga hari sa Sion sumala sa Salmo 2:6. So siya ang giingon nga batong sukaranan. Siya ang giingong dalan, kinabuhi, kamatuoran. Siya ang pultahan sa Sion mga kaigsunan. Dayon ingon sa Lucas 1:33, og siya maghari sa balay ni Jacob, Israel, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Asa man ta mo tuo mga kaigsunan sa doktrina nga gihimo sa Bible School o doktrina ni Kristo sa pulong sa Ginoo. So maunay kamatuoran mga kaigsunan. Atong tun-an karon pag-ayo og tutuki ang Biblia. Take note, ang gingharian maoy gikuha o gihatag sa nasod nga mamunga, dili ang hari.
So kung ang sayon mga kaigsunan mao ang gingharian ni Kristo, unya si Kristo ang hari kay ang Dios man mo nag install kaniya. So wala gikuha si Kristo sa sayon mga igsoon. Kay ang giingon sa Biblia sa Mateo 21:43, busa nag-ingon ako kaninyo nga pagakuhaon kaninyo ang gingharian sa Dios og igahatag sa usa ka nasod nga makapamunga sa bunga niya. So kung giingon pa lang sa Biblia igsuon nga kuhaon ko kaninyo ang inyong hari ug akong ibalhin sa laing nasod, makaingon ta nga di na kinahanglan ang sayon. Si Kristo lang. Kay daghang kong nadonggag wali. Dili na ng sayon. Si Kristo lang. Oo. Pero wa sila magtuon pag-ayo nga ang gingharian mo gikuha o gihatag sa lain. Gingharian sa tupa nag-uban ang sayon ug ang Kristo. Si Kristo gi-install nga hari sa Sion, unya ang sayon mo yang gingharian. So dili sila nagbulag ug ang iyang gingharian walay pagkatapos. Okay? So salikway sa Israel si Kristo, majority no sa state of Israel salikway nila ang Mesiyas kay nagunahon sila lain. So sa ilang pagsalikway mo nang gikuha gikan kanil ang gingharian, dili si Kristo ang gikuha. Apil ang gingharian. Ug kana mga kaigsunan may wala kay matugkad sa kadaghanang magtutudlo. So sa dihang gikuha ang gingharian, apil gyud ng hari mga kaigsunan, kay dili man mahimong gingharian ang usa ka gingharian kung walay hari. Sa tupa ang gikuha ang sayon ug ang Kristo. Gihatag niya sa nasod nga mabungahon, magabunga. So unsa maning nasura atong tunan karon og geographical nation ba ni? So mao ni ang ikaduhang pagpadayag sa gingharian. Kay napakyas man ang Hudiyo ug mga Israelita, kadaghanan di pud tanan kay ang mga 12 ka disipulo 90% mga Hudiyo ba mga Israelita. So gitawag kining ikaduhang pagpadayag sa gingharian, ikaduha is gingharian sa sulod ninyo. Ug dili ni siya gibalhin nga gingharian ngadto sa ngalan sa nasod nga giunahon na sa uban, Roma, Pilipinas, Korea. Nahimutang minian na magigsunan kung mingon ta nga ang gingharian tuwa gibalhin sa Roma, tuwa sa Korea, nas Pilipinas, no? Doon na tayo mga kaigsunan karon nga mga magtutudlo sikat po kayo nga naa sa Davao ang gingharian, ang sayon Jerusalem. Pero unsay giingon ni Hesus? Og dili usab sila magaingon ania dinhi kon atua didto, kay ania karon. So sa ang gingharian gikuha gikan nila, karon ang gingharian sa Dios anaa sa sulod ninyo. Sa tupa kung analyze nato unsa ning gingharian nga sulod nato, kining pagtuo. Diha sa pagtuo. Kay pagtuo may naa nato karon. Ako manggani ko kakita personal ni Hesus, wa pud ko kaadto sa sayon. Geographical sayon. Sa tupa ang gingharian nga akong naangkon og nasulod kanang gingharian sa pagtuo. So kanang sayon nga akong giingon ninyo migsoon, pagtuo na kay wala man dawata sa Israel o majority sa Israel o sa mga Hudiyo. So diha na sa ato ang pagtuo. Dili sa geographical nation, no? Dili kini literal nga nasod, kundili mao kini ang nasod nga balaan. So 1 Pedro 2:9. Ang ngalan ini migsuon nasod nga balaan. So ang proseso nini mga kaigsunan, kung nasugod ta sa part 1 ani mo toy mga proseso nganong nahimo kang kabahin citizen sa gitawag nga nasod balaan. Wala ko nahimong citizen sa Israel, wala ko mahimong citizen sa Roma, wala ko mahimong citizen sa literal nga pagka-citizen sa Pilipinas nga espiritual, kundili nahimo kong citizen espiritual sa gitawag nga nasod nga balaan, kingdom nation, nasod nga balaan. Ug wala ni gatumbok og asa nga mapa, nagtumbok ni sa mga taong tinuod nga
nagkinabuhing balaan. Okay? So, nganuman makaingon ko mga kaigsunan tungod kay number 3, tan-aw na to si Pablo unsay iyang gingon. Apan nahiabot kamo, nahiabot. Wala sila misalikway, wala sila milayo. Kung basahon nimo ng Hebrews 12 mga kaigsunan sa verse 18 nagisgotog geographical nation o mountain, tangible mountain. Pag abot sa 22 dunay contrast. Apan contrast na igsoon. Apan unsay contrast niya? Nahiabot kamo sa bukid sa Sion og sa siyudad sa Dios nga buhi, ang langit nun nga Jerusalem. Sa ato pa kining pagkadawat nako sa Sion mga kaigsunan nga gingharian sa Dios nga gipili niya, nga giingon niya sa Salmo 132:13 o 14 nga gipili niya ang Sion nga iyang puloy-anan hangtod sa walay katapusan forever. Ako pong gipili mo nang ang akong pagkaduol sa bukid sa Sion dili geographical nga bukid, kundili espiritual langit nun nga Jerusalem. Dili ng Jerusalem diha karon nga gigubatan. Ang ako ang citizenship is sa langit nun nga Jerusalem, kauban sa dili maihap nga manulunda. Sa ato pa sa unang panahon igsoon, sa panahon ni Kristo o sa mga apostoles hangtod kang Pablo, ang mga tao nga tinuod nga sakop sa iglesia ni Kristo sa Dios o tinuod nga born again Pentecostal, tinuod nga mga anak sa Dios o mga linuwas, nahimo ng kingdom citizen. Lumulupyo na, no? Munang ako wala na ako sa man-made religious group, kingdom citizen mga kaigsunan. O narehistro na. Padayon na to pagbasa. Number 4. Ngadto sa tibuok nga katilingban og iglesia sa mga panganay nga nasulat na sa langit, og sa Dios ang maghuhukom sa tanan og sa mga espiritu sa mga taong matarong nga hingpit. Sa ato pa ang katawhan sa grasya nga ikauban sa Ginoo sa millennial kingdom, karon pa lang daan rehistrado na. Rehistrado na iyang ngalan sa unsang pamaagi. O sa dihang mahimugso ta sa Sion. Mao man ay saad sa Ginoo ang mahimugso sa Sion, siya mismo magsulat siyang ngalan. O gipamatud-an ng Pablo. Dili kay miingon ta nga sa una raman to daang tugon man na. Ang Salmo mga igsunan kadaghanan ana mga propesiya usab, dili lang awit, mga propesiya sa umalabot. Og nahitabo gyud sumala sa giingon ni Pablo. Dayon dili lang rehistro ang ngalan, gihimong matarong sa akong kaulingon, di ko kahimo. Nahimo kong pagkamatarong kay gihimo kong matarong kay mi sulod ko. No? Dayon gihimo pagyud kong hingpit. Kinsa may mutuog ako'y magdeklara sa akong kaulingon nga hingpit ko. Pero nagpasalamat ko sa Ginoo sa akong pagtuo, hingpit nako. Ang Ginoo nagingon kay ang tanang muduol sa Sion, iyahang himuong rehistrado o himuong matarong, himuong hingpit. So wala ko laing mahimo, mutuo ko sa gingon sa balang kasulatan, kay mo kini ang kalidad sa mga taong sa grasya nga ikauban sa Ginoo sa millennial kingdom nga karon pa lang kingdom citizen na. So mo na mga kaigsunan, no? Ikalima, nakadawat na sa gingharian. Dili pwede mingon ta nga unya ra ang gingharian. So saon man nato ning bersikulohan magigsunan, no? Hebrews 12:28. Nagsugod ganiha sa 22 atong pagtuon. Therefore, since we are receiving a kingdom that cannot be shaken, let us be thankful and worship God in reverence and fear and a way that pleases Him. So nagpasabot ba sa una wala pa sila makasimba sa Ginoo kay nagpaabot pa sila sa gingharian? Wala. Nakadawat na sa gingharian nga dili matarog. Mohinungdan nga simbahon na to ang Dios uban sa pagkahadlok o pagkamatinahuron kay nakadawat na niini nga gingharian. Sa to pa kining kingdom citizenship nato karon mahitabo na sa pagtuo. So kung mangutanan mo unsay pamaagi aron mahimong kingdom citizen, padal-an ta mo, comment down below, padal-an ta mo og form mga kaigsunan.
kadtong mga luwas na og nagkinabuhing matarong dapat citizen na. So dili na ta magpabilin mga kaigsuonan nga membro sa usa ka sekta. Membro ko sa Foursquare, membro ko sa UCCP, membro ko sa Baptist, mga kaigsuonan, lantawa pod unsay gisulti sa Biblia. Dapat ang atong citizenship is sa gingharian, sa sayon mga kaigsuonan. Diha lamang masulat ang atong ngalan, mga kaigsuonan. So kung mahitabo na igsoon, di andam na ta sa pagsugat sa Ginoo. Andam na ta inigtingog sa trumpeta sa pagsugat sa Ginoo. Sumuna na ang gihisgutan magson kasal sa kordero. So kanang pagsulod nato sa gingharian, mo na ikadutulong hugna sa gingharian, millennial kingdom of Christ. Diha na i-restore pagbalik sa Ginoo ang nagunob nga templo ni David. Gipanagnan na sa Amos o gisulti pag-usab sa Buhat 15:16. Mo na siya ang fulfillment geographical kingdom nation nga sa Zion na gyud, Mount Zion gigsoon sa Israel. Kay ang saad sa Ginoo ang iyang gingharian walay pagkatapos sa Israel. Sa Zion gyud nga literal mga kaigsuonan. Mo na center of Christ kingdom sa millennial kingdom. So dunay duha ka tawo, dunay klaseng tao din mga mortal ug immortal. Nindot kay istadihan ng Isaias 11, size 9 o Isaias 32 hangtod bersikulo 18. Then Revelation 20:1-15. O unsa ka nindot ang gingharian ni Kristo kung makauban ta diha igsoon. So nining taknaa mga kaigsuonan atong hinuktukan pag-ayo. Proud ba ka karon nga member ka sa sekta, denomination? No. Proud ba ka kay spirited kaayo ang imuhang grupo? No. Ang mga apostoles sa dihang perti nilang lipaya kay na nagtahod ang mga espiritong daotan, demonyo nila. Gisanta sila ni Ginoong Hesus. Ingon si Ginoong Hesus, ayaw mo pagkalipay nga ang mga yawa mitahod kaninyo. Mas ikalipay ninyo nga ang inyong mga ngalan nasulat sa libros kinabuhi. So dapat eternally secured ta pinaagi sa registration sa atong ngalan. So ang pagparehistro sa atong ngalan mga kaigsuonan pinaagi na sa covenant, new eternal covenant. So kung gusto mong makasabot sa new eternal covenant, comment down below kay doon na tayo laing segment sa video nga wa pa nato nabuhat karon, pero pohon gracias Ginoo atong ma-broadcast mga kaigsuonan. So dalaygon ang Dios nga ang mga katawhan sa grasya nga kauban sa atong Ginoong Jesucristo sa millennial kadto lang mga taong karon pa lang daan registered kingdom citizen na. So dalaygon ang Dios igsoon. Shalom. I love you with the love of the Lord.